Balita sa international. Samtang sa atong labing unang tudling sa atong balitang international, nahagsang usa ka twin propeller nga eroplano nga nagkarga og 15 ka mga tao lakip ang usa ka Colombian lawmaker sa usa ka bukirang lugar dool sa utlanan sa Venezuela. Sumalan sa mga otoridad sa Bogota. Ang eroplano nilupad gikan sa border city sa Cúcuta og naputol ang komunikasyon sa air traffic control sa wa pa kini makalanding sa dakbayan sa Ocana. May 13 ka pasahero og 2 ka tripulante ang sakay sa biyahe nga planong mulungtad lang og 23 minutos og gipalihok sa state airline nga Satina. Gipadala sa gobyerno ang Colombian Air Force aron mangita sa nagbaan sa eroplano sa kabukiran sa Andes. Sumala kang North Santander Governor William Villamizar, 7 kalawas pa lang ang na-recover sa pagkaron. Lakip sa namatay si Representative Joguines Quintero, 36 anyos, miyembro sa Colombian Chamber of Deputies, o si Carlos Salcedo, usa ka kandidato sa maabot nga eleksyon. Gipahayag ni Presidente Gustavo Petro ang iyang kasubo og pakikuban sa mga pamilya sa mga biktima. Ang nahagsang eroplano sa usa ka Beechcraft 1900 twin propeller aircraft. Samtang parain pa ang investigasyon sa pagtino sa inungdan sa paghagba. Ingon man ang gipangita karon nga nabiling patayng lawas. Balita sa international. Balita sa international.